Mga dol, pasensya kaayo tong mga nag-comment nga gusto magpa-shoutout. Kay wala gid ta mo napansin dayon, wala ta mo napansin ang uban, wala na ako na shoutout tungod sa kabisi nako sa akong trabaho, mga dol. So magpasalamat gihapon ko sa mga dugay nako nga mga subscriber diha. No? Mga ko pasensya sa mga subscriber nato diri sa akong YouTube channel nga usahay dili ta mo ma-replyan. Unta masabtan ko ninyo tungod sa akong trabaho. Grabe ka busy, mga dol. Hinoon sa sulod sa grabe ka busy, kaya man ta na ipang shoutout nato tanan. Pero unsaon man gid, mga dol, nga atong lawas murag sa pag-edit murag bugbog naman gud kay, mga dol. So sa mga bag-o na kong kanta nga maabutay, unta pabilin gihapon mong mag tan-aw, mag-share sa akong ano diri sa akong YouTube channel. So na ako diri sa akong payag, payag na ko. Gamay kay, mga dol. Muna akong payag, mga dol, gamay kayo. Naa ko diri sa kanang nakita ninyo wala na human kana mo na kwarto, music room na ko na, mga dol. Wala pa na nahuman, mga dol, ang music room, wala pa atop. So pamantay kwarta. So wala pa na atop, mga dol. Wala pa finishing, wala pa atop. Dako pag gasto uno na, mga dol. So niapil tag file ang lagom akong kamot kay niapil kog file ana, mga dol. Kana nitabang kog file og hollow block. Pero sa wa pa na ni barog ng hollow block, giuna nako ni pahimo ning gamay nga payag. Dayon katong bomba. Siyempre kining lote, mao ning lote ha. Paana na dito. Gamay-gamay ra ko ni, mga dol, ang ako alang na ako'y sariling mapuy-an, sariling lote, ana lang. Lisod magsige tag renta, renta-renta. Sayang atong girinta og atong girinta og gi kuha na tog lote, rentoon pa. So kuan pa lang ni, mga dol. Sugod pa lang. Unta tuloy-tuloy na para na natay sariling ato ah. Di na ta matamatahon sa tao. Once nga wala kay sariling lote, wala kay sariling balay, i-lockdown ka sa tao, mga dol. So kailangan nato maningkamot nga natay sariling lote, sariling balay kay ang tao karon kasagaran nagkaminos na. Wala nay preno-preno sa ilahang kinaiya nga lami kayo. So usbon ako mga subscriber nako dahil sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagsuporta, pabilin nga pagsuporta. Bye bye and God bless.